Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin king taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ya sige mo jug lingi-lingi. Hadlok madunggan. Hawa. Ha? Sus, punya, bilis. Na. Punya, kapag sabi, mana? Bau ba? Nakalungo po sa ilang istoryan. Kap! Ha? Idol! Rap! Wah! Wah, padiyo! Patay-tayin ka. Ay! Ako mga batos-batos. Wah! Ijin. Ijin sa sinisibo? Ay! Ijin si? Wah! Yung mo kanong? Wa. Wah! Mo kanong sa istoryan? Wa! Uy, kailing na. Asa gikan? Napagipalit. Saan? Hatati ka kay... Ay, yun na lang oy. Duol ra kay amo ah. Adi magud kay nasa kay istorya ni about sa virtual concert ba. At istorya ni bal naglakaw ta. Ha? Okay na mo. Uy, Ate Kat! Nausa ka? I think I like him. Wa ka nakuratan? Sis Chairman, siya jud akong gihunahuna. Siya jud akong gihunahuna na di jud mawala. Ano mo sagbot ko ana? Ano mo sagbot? Sobra na ka ha? Sobra na ka. Ha? Ihati kay ka. Bonita! Bonita! Hoy! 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 Bonita rin ka. Kalo ka na, darling. Tago-tago, bonita rin mo sagbot patag labay. Ay pili ka na mo dunya. Lalo lagi, darling. Ano ako may kuptang buwang. Ngalo ba? Ay mo asawa ba? Balo. Sobra na kay nano, bro na gongo. Ongo! Oh, yan. Uy! Mauna dia. Mauna ongo. Ongo ikaw. Wala mo tampang na ako. Ikaw daligat. Ay, putos ka. Opo. Hoy. Dali, opo ka. Opo ka. Ayo mana? Padungan ni mga saway! Ikaw, Ongo! Katlang kabugno! Darling. Unsa? Ha? Unsa? Ayaw lagi. Darling. Ay, pagawin na iwas niya! Hoy! Ang ikaw po, mga kasilingan ka na mo, ayaw po patakka ng labay ng basuran mo. Usa mo rin Unsa ba yung gusto mo, Pilan no? ko pag-apil at kabugno! Yahuan mo na siya, dali! Hoy! na siya diha! Ayaw mo na. Opo. Opo, ang ginipon. Kay, dunya. Ayaw.
Ayaw, darling, ayaw. Ayaw, darling, ayaw, darling. Darling, ayaw. Darling, ayaw. Ayaw na, darling. Di, upo na ko uniform na. Ispitaran mo niya lang juga kapulit. Ano lang juga kaapil og silhek ato. Ang ikaw ba? Hilas sa bukay ka. Dunya ka. Ang hilas sa bukay ka. Ayaw po rin. Ang imong basura, alam teso, iana-ana ni mo. Imo po ilaboy sa natarang dire. Siya, may na lang tumaapil niya silhek. Ako sa manani mo, ako asawa, imo lang kwan, honorarium na nimo. Ha? Kaya ninyo oy. Pasyoso ba ninyo ari nako oy. Ay, dire. Uy, kap! Wag ka kusugi. Kurang ka buko-buko. Ano ako may gasbang galing? Ano, imo ko uwang. Yan mo pa. Uwang mo. Ako kamu duha ba? Uno mo police cap, uno unsal cap. Si madam kay Papai ba papai? Papay. Papay? Suri ka ka ba? Sorry, kap. Idol rap. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. ali mo sa kadadagan ako patong dito. Sapo sinon. Kana, ato mo dagan. Ugasa ko. Luminag palumpagon. Ayo, maluoy ta mo kapay. Uy, kakapoy kakaw. Kamu Dito sa dito mga kapay. Bastro ka. Oy, bilot. Palay mo! Gab, dito ta gyud stone mo kapay. Hoy, ayaw mo kay si Gab. Ubudaw. Ami. Papay. Papay. double D na bo. Papay. Papay. Ali Gab. Papay. Ano na? Hoy. Ha? Gab! Ulay na ko! Layas! Hoy! Kapag ka makuman! Ayun na! Gab, kapoy ninyo! Uyog kapoy. Papay! Wala mang kap. May dabudabuhan. Kaya ako mo rin yung mga kabahan. Gab! Ganaan ko ni Gab! Asa ba kanya pinag-birthday si party Gab? Ayaw yung para sa hapay. Kabang mo pagkakataan mo. Saan ka kayo nag-uwi? Sir! Saan ba ninood ka po? Galan. Mga try ko naman sila. Asa naman mo suporta? Ha? Gab! Paninda na siya kumura. Ako naman, ito po dito. Ha? Arela sa ta. Unsa? Arela sa ta. Arela sa ta. Uy, padaplin to ka bang init kastanan. Ani usa ta? Oo. Wan mo huna ha? Nga nag-half day ko sa akong trabaho, dali pa kog pagwapa, bisag wala ko gailis. Uy, unya nga picture sa nagdali pa ko nya wa pa ko gailis tanawa ko nga tire unya ani ra ta? Uy, gatuo ba akong maglingatubang na sa gwapa nga akong woman? Nya karon yun ani na lang, ani ra ta? Ay, lagi. Harap abot, ha? Ay, wapay, oo. Wapay text, wapay chat. Say magpaabot. Ala lagi, wato tangad to. Uy, Wapay man. kay balo ba ya kay ani nga daghan kay kog trabaho o nito skuan. Bitaw pa, kalain sa anime. Diri rat mi. Ay, Sus ka init ta kami benta. nagpabuton Uy, pa na to. madapli kay init kay madaot akong beauty. Oh, arita dire, palandong ta dire. Palandong. Kay Dito palabi na to, kay malapas na ta. dire no dire po
padapli kay madaotan ang beauty sa akong anak. May tatong ikaw. May daot na ni daan. Daot na daan. Unsa man nimo gitawag-tawag ba? Ay, wa pa napaabot ko lagi. Basta karong adlaw, mutunga si Congresswoman. Unya? Oh, ay kabala Ana asa ka. ka di matarong istorya? Ay kabala ka. Kaya marin ka magkakita na lagi mong Congresswoman lagi. Alo, excited ako makita ang congresswoman o yung sao na ni nato. Ay, sus. Oo, kanindota na ba sa Picture dagat? me. Mm. Nindot kay dagat ma. Manindot ka yung view. Kanya to kayo magpaabot kayo. Hoy, mas maayo na lang ani ay. Ay, Magkaysa magpaabot mi din he. kayo. Magsuroy-suroy na lang mi tagay big kwarta be. Gaya ni mo. Oo. Yes, May kana, pa. kana. Ay oo mo na dialiki. Ito na sa mga to. Naaraman day na. Mga to. Oh. Magdalis kadag kay. Picture. Picturean. Uta na lang na oy. Ayaw! Ayaw! Kasaban ko ani, di niya kuha. O, tag-20 mo nga to. Ayo tag 20 oy ay tag 20. Tag-20 mo! Pagdali kay. O, des Ya, ka wait libo. sa, wait sa. O, des ka libo. Pa, kung Oh. 20 usay Oh, mahilom ka di. Hilom na. Eh, bawi ko na. Ay gilo O, sa kalibo. Picture. alakaw. Kuwang pa. Ako nung sa view sa Kuwang. Manuri sa miha kay magsilpi-silpi mi nga to be. O, lakaw na. Ay pagkuang ngalangal, kuwang pa. Tapila man day mo. Tagwataw Ulo sa man mi. matasan. Taos sa pagdali. Ay pala. Na, patay ka na ako ron. Pagdali. Puyan, kasawaha. Ay, bunuog mo dali. Kapitan man tako. Kapitan ka. lakaw na. Ka sa barangay pero ari ka. O, lagi. Sige. Eh, paglakaw lang mga to. Hoy. Sige, bye-bye. Lan sa wakay. Bye-bye. Wakay. Oy, oy, ang inyong kwan. Ang inyong mga bas. Abas na Lakaw. Anya sabi. Kisa ni Dadabi. Abis aki. Flying kiss Ano na, pa flying una? kiss. Yes, ako na kay. Flying kiss. Babay. Piso, mama. Piso. Ano ba apin? Uy, bawal man na kay. Bayan ni mo anak. Ayaw na din na magkakita. Ay, dala na. Dalawa. Bye-bye. Ayaw niyo mas. Ang maso. Ang mas ninyo, ang mas. Oh, sige. Sige, wala ka lang na. Bye-bye. Balik mo ha. Oo. Kaya inigtawag dire. Nga patulong na ako ni Congresswoman. Ano maka ato na taro Sige, makakita. bye. Sige, Sige, bye-bye. Ay, asa mo rin naman. Kap, idol rap. Ano? Hoy! Wala kong ito ha! Good morning. Kap! Ano to? Idol rap. Kap, idol rap. Hala! Kap, idol rap. Hala! Lara man tayo nga! Sa? Anihar ka diri. Ay, ganihara ko eh! Tagipalakaw! Ito na ako mga tsikiting kung akong asawa. Gani kay tagilayan to si paabot. Nga! Salud kay bigay. Hindi pagkuhan ninyo. Trabaho ko ninyo. Sulti ko. Kap, idol. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dili masensayon og duol dito sa bahay ni Congresswoman. Grabe ka strikto dito. Ha? Oo ba? Bitaw. Nagkapunga-punga mi, hindi mi makasugakod. Hindi kayo magkasugakod sa pagpunta. Oh, lisod kayo tubangon dito. Dapat ka ni Kap, idol ay iskinjulan nila to. Uy, maritis. Ang akong kuwan ang karong adlaw. Stricto mo kaya na ilang protokol sa mga politiko. Inana mo dyan ang mga dagkong politiko. Nadyo sila mga protokol. Lisod kay sudlon. Nya, unsaon ta man niron? Oh, Ikaw, unsa pa may ako Ikaw naman minimo nagbiling ko number, nagbiling ko number. Mutawag ra si Congresswoman. Mutawag ang Congresswoman, nagbiling ko number. Unsa numero ay ibili lagi? Ako cellphone good, cellphone ako. Kaya tawagan na ta. Ha? Ikaw ni kapitan. Di ako lang number kay tawagan na ta, schedule na ta aron makaatubang niya. Kadaghan para ba akong trabaho na to sa barangay. So, unsa ikaw kun ni plano be, unsa angay na mo bahato na ni? Ikaw, Kap, ha, nani na. Ay lang kabalak ka kay schedule ron natong adlaw ron. Moabot yun na. Ha? okay, very good.
Kalma lang. Abi man gud nako schedule na putag laing adlaw. Sus, karon yung adlaw, tantiha gyud ta. Asa briti mo mga anakis di yung mga bitikwil di ay nagkuyog mo, di ba? Oh. Ay oo, to ako gipasuroy. Ambot asa nga to naglaglaag as ng inahan. Sus, Kunya, unsa pa man atong langayan? Kap, tana! ang tana to na to. Apaso. Ikaw naman nagdali nga naglangan lang. Oy. Wapa mo pagluto mo. Wala. Ang ani lang. O kani busog man ni Pirmigil. Huwag Oy. igutom sa goy. Paminaw sa Kap Idol Rap. Oh. Magsuri-suri sa ta samtang nagpaabotan ni Mayor. Oh. Kay napamasay. Congresswoman. Oh, Congresswoman. O na kay Mayor imo alain day. Congresswoman. Oh. Kay naapa siya meeting unya naapa siya gipaabot nga bisita. So ang atong lingaw ni magsuri-suri sa ta. Ang lingaw Ang na. ato nabiling oras ato sang usikan dinhi Oh. aning lugara. Oh, So, sige unsa pa man atong langayan kinalangan na ta tana. Samtang Mga unsa ta? oh lagi. Habab lamoy ba? Habab lamoy. Habab lamoy. Tara. Lingok na mo kag Bantay magician. ap, pag tinihi ka. Nagdinig yun sa kap. Nagdinig ka ito sa kap. Lagi. So, Unta na to anil. Ha? nya. Oh, naa magani ka. Kami nanonood. Oo. Ano sa nga chairman? Paliwan ko ni Congresswoman. Ha? Ah? Ano man? Kailan naman ko yung appointment nga to? Uy, Kap Idol Rap. Kana mo gipaabot ni Congresswoman. Sila mo'y ka-meeting. uy dili. Di na mao. Di ka basta-basta nga mato ni matubang ni Congresswoman. Magpa-schedule pa na. Schedule lang ta. Nakita karon ato mo schedule. Ako giingnan ni Congresswoman na patuon ko na kunya karon dayon. Oh, grabe ko di anak Kap Oo. Idol. Kalakas mo ko di aning client ko di ay. Bitaw. Tao ba? Kamu de Kap Idol Rap. Padung sabi nga to. Oo, padung mi. Kay karong adlaw schedule na mo. Schedule mo adlaw. Mamatubang. Di padoon na lang po mi kay kuan ba si kuan di ingon nga pari o patuon na nga to. Oh, doon na mi. Oh. Sige, una lang ko ninyo ha. Oh, sige. Patuon sana ako sa Congresswoman na Kap Idol Rap. Sige. Sige, client, bye-bye. Sige, chairman. Doon na, unsa naman ni Kap. Uy, mas kita una unta. Unsa man ni? Ikaw lakas ka. Pag unahuna ko nudag matarong be. Kay murag dagi tay kapakyasan ang nahitabo ada. Ah. Ato mo schedule. So, sutoy ta dito. Ha? So ayon nagduduha mo ha. Usahan mo na huna ay kita magduduha. Moadto buta balag wa ta maka-schedule. Bitaw. Unsa man? Kita maglangan kinalangan na ta. Ha? Oh. Cuman, ha? Cuman, Kalisa ba? cuman. Kamu ba? Ay, dapat na. Ikaw ang yagkay. Sa pagtuon mo na mo mga iktatari. Katari? Kamu ba? Kita ka boy. Kapihan ninyo, uy. Grabe mo. Ang akong hubon ba? Ang ubon lagi ni bayan mga lupyak. Di. Sa ano? Anong wa madjud mo tawag. Saan naman ni? Ano Pero- ka? Unsa man day Kap Idol Rap? Nagpaabot day kan tawagan kang Congresswoman. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bitaw, lagi. Ang pangutana ni ron Kap hilubasan imong bababi. Oh. Nakabilin jud ka kag number nga tong Congresswoman. Ay na, gisugo mo rin ako siya. Ako may ni bilin dito. Unya, Kap Idol, niadto ka ni usa. Ang pangutana, nato ka. Dito lagi ko nagbili kag number. Ano, mawa mo yung mutawag sa Congresswoman. Di lang kita mo standby dire. At tuon na lang to na to. Pero dili ta magwa sa paglaom. Kay basig si Congresswoman nahutdag lot. Oh. Ah! Ya, matra! Congresswoman! Mautdaglod! Grabe naman sana. Di ba basig nalimtan makadaghan kay meeting Ah. taon si Congresswoman. Milyon-milyon ang bayroon nun, ana. Dami suportar, ana. Pero doon na lang ta.
Dili lang ta magdahig istorya. Adto na lang na mo. Asamo tadi, ano madali ta? May ba? Madala magkano mo gikanang usa. Ana. Koy, kaya gay. Ang tani mo oy. Ang magigi mo, oy. Nausa ka. Uy, Ginoo. Ay na lang oy, lakaw na lang. Mailhan ra manginyati ka ba? Bakit anray inyati ka? Di ba dugay? Kahit anray giti ka? Naglubad diging ulo ko nimo. Ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di-ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo